balita mga kasama kay patay ang driver sa usa ka bao-bao samtang tulo ka pasahero ang nasamdan. Human natumbahan og balitay ang ilang gisakyan sa barangay Upper Ilang Road, Bunawan District, Davao City, alas 10:15 sa gabi, Pebrero 22, 2026. Sa report nga nadawatan sa DXDCR Davao gikan sa Bunawan Police Station, ang biktimang namatay giilang si alias Rodel, 45 anyos, Minyo, samtang ang tulo ka mga pasaherong samaran mao sila alias Gwen, 19 anyos, alias Jessa, 31 anyos ug alias Carl, 18 anyos, kinsa tanan residente sa barangay Mudyang, Bunawan District. Base sa inisyal nga investigasyon, nagbiyahe sa barangay Ila Road paingon sa west section ang bao-bao dihang kalit nga natumba ang usa ka dako nga punuan sa balete gikan sa wala nga bahin daplin sa dalan tungod sa padayong ulan. Subay ni ini na ipit ang driver irawom sa kahoy ug gideklarang patay sa doktor. Bisan pa man sa paningkamo sa Central 911 responders nga masalbar kini. Samtang ang tulo ka pasahero ana-ana sa balay Tambalanan alang sa pagpaalim. Padayon sab ang investigasyon sa otoridad sa maong insidente.